kalubag, no? Buntod apa dah siya? Ha? Namid. Asa ka na padung, no? Dilay? Murag ka to kanang nahulgan nga style. O lagi so nagkuha ka ba kung saan na diya? Abi kog putol. So gwapo to atoon mga kalubag kanang wailingaw. Ato tong paano lugar sa to padong. Alage. Pawi na sa na kami mang na kaluabag pero may dumating na tropa sinabihan kami na may exit da silang ginawa na masarap ha ha ha. Ya saka gyapon dito. Padong tower no? Awan. Mana nih? Tablik itu sah. Lamat kaya? Kaya lah. Okay. Op, ayaw. Okay. Okay. Muna saktong finishing. Sakto kay finishing. Okay. Ayaw pugsa ng haw, di madaha. Balik ko natin ka.
Sabog ah. Murag ko ang gini sa kaon. Balihon lagi. Malingaw gid kag balihon eh. Ah. So mga kalubag, hamon tripping saka ron taan eh. Kay dugan na masig tanaw ani nga patag sa babaw. Na intriga may kung sagad niya. Naklaro na gila mo. May ganit namin nakitaan. Taga ITR ka dol? Ah, na taga ITR. Kasi ito yung ano mo dol? Ha? Juni Pagubo. Salamat kayo sa pagtudlo sa exit dula. Mubalik lang kami sa agi. Nga, salamat kayo. Amping. Trail tapahon. Trail tapahon. Okay. Siya nagtudlo sa tuwa mga kalubag. Kaya gibuhatan naman din nila nag-exit ang amot pa si pangandos ni. Si parang inidoro pag naigo-igo na gini sa og sa inom pa pag nasakto na ni tagay ba. Mga kalubag, ug wa pa may kainom og lemon nga bugnaw o ice cream. Nagpatay na meron. Nagkainom eh. Wala may tubig. Kaya mo water bag duha buslot. Exit na may padong. Salamat ni Bay Idol Johnny Pagubo. Yan. Nindot siya dire. Kaso exit dayon. Mo pa'y pagsaka ni mo exit dayon. Wala na taas-taas. Oh. Kol. Asa di agi day? Asa agi day? Awan na day. Apil team sa din na diha tinuod oy. Ha? Sakto. Mo. Kato day asa to pa dong? Ano lang? Dahil na kinahinay. Pugan ako ha. Kuhan kayo mga kalubag. Hait kik ba to? Ha? Palumbaan ko no? Matay. Kapo siya palumbaan kung imong motor kuhan. Ligid sakto og kalami. Kung di gid sakto kalami on imong motor murag. Ganda pang siyang downhill mo dito sa Antonio Hotel. Napoy downhill nga. Sana tagbaw ging biga nga no bitaw lantaw pa ha okay po na eh sana finishing ba okay. Inig-break ni mo god. Masakay ba to? Imbis mo hunong. Magpusog hinoon. Okay. Oh, liman ka ng dagan gapon siya. Oh. Ha? Matagak man yung mga kuan, mapadaplin eh. Teknik po na ko inani, mag-anak na jud ko.
Init pa. Uy. Teman ka to, ato may anang anapugang makalubag eh. Anang gihawanan diha. Gimete. Ayaw. Lubi na po. Kandidato kay lubi.
Age me, lamat. Age me boss.